Maayong gabi sa tanan mga kaigsonan ug happy Sunday to all our televiewers. Shout out sa atong mga higala ug mga kaigsonan sa Laguna, si Pastor Tony Villanueva uban siyang kapikas kinabuhi ug sa tanang mga ika-42 nga henerasyon sa Cavite City ug atong gipangumusta usab ang atong mga kaigsonan bisan pa si GR Torigusa, no? O sa akong bayaw sa Malabon, si Brother Edwin, mabigay og sa mga kaubanan. Shout out sa atong mga kaigsuonan sa Sovereign Grace Ministries nga mo subaybay, mosunod sa atong leksyon para doon na kita mga butang nga makatunan mintras di apak kita nining kalibutan. Sad kita nga ang kalibutan nag-anam kadunot kini og nagakalaglag. Ang tanang mga butang nga makita, mawagtang og mahanaw kini apan ang gugma sa amahan magpabilin sa walay katapusan. Ako kung gipangumusta ang atong mga kaigsuonan, no, atong parinti diha si Agaw Arlito Kaligid, no. Impang, no, atong gipangumusta bisan pa si Bilyafi sa Davao City, uban sa iyang mga kabataan ato sab gipangumusta ang atong kagawad sa Cortes, no, Salvador, kagawad Edwin Ampo, membro sa NCP, National Chaplain of the Philippines. Atong gipangumusta usab ang atong presidente, no, o founder si Bishop Rovil Suliesa o sa tanang mga kaubanan sa NCP sa tibuok Pilipinas, mga frontliners, no. Bisan pa si Pastor Edwin Bawien, ang atong regional director, ang atong regional secretary si Bishop Roel Alcain, o ang atong provincial director si Pastor Felix Lau. Mayong gabi, may Domingo sa tanan, o sa atong secretary, si treasurer sa Balilihan, no, si Ma'am Jean Hernandez o si Pastora G sa Sirabulyonis, no, atong mga NCP frontliners sa tibuok Bohol, no. Akong gipangumusta usab ang atong mga kaigsuonan sa Singapore, si Ann Iscarten, si Shelo sa Dumaguete City, uban ni Jade o mga kaubanan diha, ug si Darrell sa Australia, no. Mayong Melbourne ba to? Atong gipangumusta si Gia ug sa tanang mga kumari nako diha sa Sagbayan, no, mga ginikana ni Gia, no, sa tanang mga pastore Carnicio sab, no, sa Sagbayan. Nining ka gabhion mga kaigsonan, maghisgot ako mahitungod sa mga butang nga may labot sa atong kinabuhi, no. Ganiha nag live streaming ta og atong buhat kini sa Facebook, kini atong ibutang sa Facebook. So ang akong pagisgutan karon igsoon kay kagulan man sa uban natong mga kaigsuonan nga gi-declare man gud sa atong presidential spokesperson sa Malacanang nga from ECQ ni himo na og bag-ong executive order sa GCQ, no, General Quarantine Pass, unya diha man gyud gi-declare nga okay na daw ang pagsimba, no, okay na ang mga pagtigom apan gibawi kini, no. Dili kay tungod sa quarantine pass mangyapon o sara mangyapon makagawas balay. So og nakahimo kini og gamayng intriga sa atong mga kapastoran, hisgot sila unsa na ni nailalom na ta sa murabag ang atong kagawasan nawala mga kaigsuonan. Pero akong gihunahuna mga kaigsuonan sukad ni abot kining pandemic problem sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan gani.
mura og akong gibati nga solusyon kini sa Dios, no? Sa side nako nga usahay burnout na ta, yeah. We always perform every Sunday. Yeah, we're like entertainer, no? We need to entertain people. Uh, Tanang mga diskarte atong himon para lang yun malipay ang mga tao. Pero mga kaigsunan, subok kayong palandungon tungod kay marag tungod kinaanad na ta nining performance nga muning kamotag sikad, di ta kasikad para og guilty ta. Pero gi propesya man guni sa atong Ginoong Hesukristo, no? Ako naman ning gibalik-balik, no? Pero basig dili mo haom sa theology sa uban, pero ako ra man pud ni, no? Gitawag ni siya og practical Christianity, no? Kaya kining atong pagtuon sa Biblia, study of God o theology, dili man kayo taas nga kalibre kundi usa lang ka yanong Bible school, no? Pero mingon ang John 4 verse 21 nga time will come, gingnan niya ang babae nga Samarianhon, nga you will not worship in that mountain or the shrine of Mesopotamia, because all your forefathers worship in that mountain. Nor we Jews think that we are the only group that secured salvation, kaya ang kaluwasan gikan man diha na si Jesucristo gikan man sa kaliwatan sa mga Hudyo, no? Nor kaming mga Hudyo mosimba sa Jerusalem, no? So neither Jerusalem or the mountain shrine or the capilla of Mesopotamia. Isa time will come that you will go there and worship, because the Father is looking for a true worshiper who worship in spirit. Daghan kayong mga kagulanan nga gibati nato nga kung di na ta makahimo og physical nga simba lagi taon kay mura pa guilty ta. Pero in reality, mga kaisonan, God love spiritual worship, no? Because He created us as spiritual, no? He created us in His image. Sa imahen sa Dios gibuhat niya, o kay ang Dios espiritu, ang iyang gibuhat espiritu. Only gibutangan ta niya og yuta. He molded soil from the dust and giporma kini nga tao niya. Ang katong espiritu nga iyang gihigama permiro mo ti gihuyop niya sa iyang hinulma nga yuta, no? Muna nga kita abog. Pero bisan sa atong pagkabog, ang sulod na to is spirit, no? Espiritu. Tungod kay espiritu ta, sadang pag-infuse na, pag-ipon sa espiritu og lawas, nahimong living soul, no? So ang living soul wala siya buhata. Only ang dust of the ground o espiritu niya ni resulta og living soul. Ang living soul man ang senses, no? 5 senses sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Mag-uulta, makahikapta, makakita. O niya, ang tao bisan tulog na siya senses sa dang gibuhat sa Dios ang tao ingon nga espiritu. Wala sila'y malisya, no? Hubo sila, wala sila'y nakaplagan nga dili mayong hunahuna og mga perception nga dili mayo. Mga kaigsunan, diha lang nahitabo nga nakabsan sa himaya ang tao, diha pa nahimo siyang self-conscious. Muna nga, naala na ng si Adan o si Abel, simba siya, pinagi sa iyang mga hinaguan, no? Si Cain, gitapok niya ang mga kalbasa o mga kamuti o mga lugbati nga tambok, gihalad niya. Niya, doon na gani, pagsimba nga wadawata si Dios, o doon na po pagsimbang gidawat. Kini nga itong pagsimba, nagkadaya itong simba na tay simba nga pinahinay, na pinakusog, pinalukso, pinaambak, no? Pinawarawara. Unsa kay dawato din pero mingon ang Diyos Ama, mingon si Jesus, nga the Father is looking for a true worshiper who worship in spirit and in truth. Maura doon ay simba nga dawato niya.
makapahimuot sa Dios. If we will change our mind, matod pa sa Bible, Romans 12, makapahimuot ni si Dios. No? Atong ihalad ang atong bugos nga pagkatao, o niya, ang atong kinabuhi, mga kaigsunan, niya, change your mind and you will know the will of the Father. Muna nga, ang wali mga kaigsunan sa mga apostol, puro yun pag-usab sa una-una, repentance. Repentance means change of mind. Nga naman, originally, our mind, mga kaigsunan, is the mind of God. Ang una-una na to, una-una sa Diyos. Muna nga, kung mayroong ganing repentance, that is change of mind. Usbay mo una-una. Like translation niya na, gitawag ni siya og go back to the original mindset of the Creator. No? Unsa may original nga pangunahuna sa magbubuhat sa tao. He originally create man as spirit, not senses. Mabitang amingon ang 1 John 2:16 or 2:15, love not the world, neither the things of the world, because the love of the Father is not in them. The lust of the eye, the pride of life is not of the Father. And the world passeth away, and the things thereof. But he that love God will endure forever. Mga kaigsunan, karon akong isgutan kining gitawag og understanding the life is Christ, no? Understanding the life is Christ. Ang pagsabot sa kinabuhi mao ang Kristo, mga kaigsunan. Kung imo tanan ng Psalms 49 verse 20, ang tao nga anaa sa kadungganan in honor ug dili makasabot, mahisama siya sa usa ka mananap nga mga hanaw. All the animals faded away. Mga kaigsunan. So, even if you are honorable, a man who has riches without understanding is like a beast that perish. Mawagtang ra, madunot ra, malata ra. Nga naman, ang akong gisgutan karon is life. Life endureth forever. Walay katapusan ang kinabuhi, may son. In our humanistic culture, people lost sight of the meaning of life. Ang una-una nila sa kinabuhi nga pakigbisog, pagkayod, insakto, trabaho, mga kaigsunan. And they pursue many things, thinking that in them they will find meaning and purpose. So some of these pursuits include business, success, wealth, good relationship, sex, entertainment, and doing good to others. Mao'y pakadak-an na to. And people have testified that while they achieve their goals of wealth, relationship, and pleasure, there was still a deep void inside. A feeling of emptiness and nothing seemed to feel. Dunay kahawang sa sulod sa atong kasing-kasing. Bisan usahay nakaplagan na nato ang tanang butang nga atong gipangandoy sa kinabuhi. Bisan ato nang giplastar ang tanan, haluna ng tanan, but there's still vacuum inside our heart. Something wrong, mga kaigsonan. So we have to understand about life. What is this life, mga kaigsonan? Sa Psalms 49 verse 17, kay sa diha na siya mamatay, wala na siya'y madala bisag unsa. Ang iyang himaya dili usab manaog ug mosundo kaniya, mga kaigsunan. Mana wa gitay madala bisag unsa ano tog paningkamot, pagigbisog wa gitay madala, mga kaigsunan, bisag madato pa ta ato pang tanang butang ning kalibutan. Ecclesiastes 12:7 nag-ingon og ang abog mubalik ngadto sa yuta, ingon nga kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Okay. Klaro nga pagkasulti son. Abog ta, no. Nga butangag espiritu. So ang espiritu mo'y pinaka men diri sumala sa ingong Biblia sa Thessalonians 5:23 nga kinahanglan ang
tibuok espiritu lawas ug kalag maandam gini. Kita karon kay nanda na to umingon tag kalag lawas espiritu, no? Pero ang original nga lingwahe is spirit, soul, and body. Espiritu ta nga naay kalag ug naay lawas. So kung imo tanan mga kaigsonan, if mubalik man kini, so Ecclesiastes 1:2, kakawangan sa mga kakawangan nagaingon ang magwawali, kakawangan sa mga kakawangan ang tanan kakawangan man, no? Meaningless, says the teacher. Utterly meaningless, everything is meaningless. So in this world, that's why the world, our nation, our whole world is in vanity. Matud pa sa Romans 8 verse 19. It's under the corruption, under the rottenness, mga kaigsonan, nagkalata kini, no? Og ang mahitabo nga malata kanira yung unod, flesh. Kini ra yung yuta, kini lapok nga nana to. Pero ang espiritu dili, mga kaigsonan, mubuwag man ning espiritu. Wala nga kinahanglan masabta na to nga we are not ruled by our senses. Kaya ang tao nga ilalom siya sa senses, puno siya sa kabalaka, kahadlok, kaligutgot, o pagpatay, pangawat, pagabugho, no? Pagsimbag, Diyos, no? Because we're not certain to our belief. Muna nga, King Solomon confessed that everything was meaningless. So what did he say, mga kaisonan? He was a king. Hari siya, no? He had everything. However, he confessed the things were meaningless because without understanding about life, it is like the best mananap, mga kaisonan. Hayop ka man, muhilak ka usab. No? Ang hayop, malata gina siya. Madugta gina siya. Ihawon rin gina siya, mga kaisonan. We people in the world are downgraded because of the serpent, because of the hayop. And to kining serpent sa Eden, mao ni siya ang serpent, gitawag old serpent, nga mahitabo niya didto sa katapusang mga adlaw sa Revelation, no? Mao na gikahadlukan usab sa ubang mga tao nga kining old serpent, marka sa mapintas nga mananap, mamarkahan daw tadi nakapamalit, di nakapamaligya niya daw ano po kay kaluwasan. Mga kaigsonan, if you are not in Christ, if you are not born in the Spirit, if you are born, matud pa ni Nicodemo, matao sa inahan, balik sa inahan, that is flesh. Born, Nicodemo tried to born again the flesh. Mao man atong gibuhat, giborn again man nato atong unod, no? Simba-simba ta niya. Kabira na to ang atong pagkamakaulaw. Sama gud sa nahitabo sa garden, mga kaigsoon. Ang nahitabo sa garden, mao man to siya. They try to cover their shamefulness. Tabunan nilang fig tree. Kung sa to aron wa matay fig tree, nangka la ito itabon. Mo na ang atong pagkareliyoso mo na itong tabon. Itong pagsimba, atong paghapa. Tara na itong mga gibuhat, tabon-tabon sa atong pagkamakaulaw. Pero ang realidad nga kinahanglan nimo nga tabon mao ang kinabuhi, life. He came that we might have life. Miyani siya ron paghatag og kinabuhi. Si Kristo ang kinabuhi, igsoon. Mingon si Jesus, ako miyani paghatag og kinabuhi. And Christ is life. Si Kristo ang kinabuhi, mga igsoonan. Siya ang nabanhaw. Mana nga, diretso tayo igsoon, mingon ang Revelation 20 verse 6, blessed and holy are those who are part of the first resurrection. Mao man yung nahitabo. When Christ came, Jesus came, He died for us. No, He paid the death. He did not owe. No? Gibayran niya ang utang, dili iya ha. Ato mitong utang. No? Kay kita man ang nakabsan sa Himaya. Ang purpose, may pagbayad niya para wala na'y panilngon ang kaaway nga nakatintal dito sa garden. Nakapakam-shirt ba? Gihimo magyapon ni sa kaaway ang pagtintal ni Jesus, no, dito sa Mateo 4:4. Siya buhata kining bato nga mahimong tinapay. So iyang gigamit ang testing, no, ang hungerness, no, ang garbo pod, no, ang garbo insya nga ang tanang himaya gihatag na nako. Kung pwede ka moambak, pwede ka ako ihatag nimo ni, no. Ya ihatag ni nako bisan kinsa nga akong tagaan. Ya ikaduhang garbo pod nga ambak kay naay manulunda magakay nimo kay na may Salmo 91.
Pero tuman ba na mga kaigsunan? The old serpent tried to dictate mga kaigsunan Jesus. Pero wala ni paminawa ni Jesus. Nga naman, kinahanglan bayran niya. Mamatay siya dito pag-ambak, lisod kayo, no? Pero di magyud siya matay, no? Kaya na may anghel daw mo sa gakay, no? Pero kinahanglan bayran man niya ang atong sala. Ang atong sala mo yung bayran. Siya ang kordero si Dios nga muwagtang sa sala nato. Human yung bayad mga kaigsunan, kung wala pa'y mandate sa kinabuhi, pwede nagdi na siyang banhaw kay human nagbayad. Pero kinahanglan ang Jesus mahimong Kristo. Acts 2:36. Manamingon si Peter, the man you crucified, the man you hung on the cross, God made him Christ and Lord. Gihimo siyang Kristo o Ginoo. Nga naman, because Christ means ano one thing. Christ means life. Siya ang kinabuhi, may John. Mana nga, ang Biblia nag-ingon nga sa Episo 1:13 nga ang selyo, ang espiritu, mauto ang selyo na to, the down deposit, ang espiritu, katong resurrected Christ. Man akong tiwasog basa ikson, blessed and holy are those who have part in the first resurrection. The second death has no power over them. Unsa man ni second death? Separation of God. No? Ang primerong kamatayan is physical, the second death is separation of God. Pero if you are part of the resurrection, if you embrace the Christ, the man, the Jesus become Christ, mga kaigsonan, you have the part of the second death. Matod pa sa Biblia. But they will be pressed, mahimo. Mao ni akong gingon igsoon nga we are looking for the royal priest to the holy nation, a peculiar people. Kining gitawag Jesus generation, no? The 42nd generation. If you try to study Matthew 1:17, mga kaigsonan, naghisgot ang kasulatan nga dunay 14 generation from Adam, no, to Abraham. Ni Abraham to Sibulon, dunay 14, then to Jesus 14. Pero kung imong tanaw study, imong yung i-scrutinize mga kaigsonan, 13 ra ang katapusan. Which means Jesus is the 41 generation. Muna nga, kung si Jesus o si Kristo usara, dili na kinahanglan ang ika-42 na unda siya, 41 man siya nga generation. Christ is the 42nd generation. Muna nga, ang tao, ning kalibutan na, kining atong kinabuhi ba? Mingon tag, Kristohanon ta, unya, Hisuhanon pod, pero ang padulungan na to igsoon, we're still doing our part, no? Kung Hisuhanon ka, like Peter, Hisuhanon si Peter, isog kay si Peter nga Hisuhanon. Gidipinsaan niya si Jesus. Mingon si Jesus, mamatay ko. Mingon si Pedro, dili ka na mahimo Ginoo. Magagisa kong kamot. Siyang founder sa Hisuhanon, mga kaigsoon, si Jesus. Pero mingon si Jesus, kinahanglan mamatay ako. Mamatay ako. Ingon si Pedro, dili ka na magagisa kong kamot. Isog kayo ang mga Hisuhanon, mga igsoon. Pero pagkabanhaw na ni Jesus, wala na makaila si Pedro. Nga naman, lahi naman ang nabanhaw. Dili naman ang Jesus nga ilalom sa kasuguan, kundili ang Kristo na ang nabanhaw. Manang dunay laing kahimtang, dunay laing hulagway, immortal siya, o wala na yun kaila. Bisan pa si Maria Magdalena nga naka-EGR, magigsoon, God's encounter, gibubo niya nga labastro sa ulo sa atong Ginoo, hugasan niya sa iyang mga luha, closely, intimately, Maria Magdalena know Jesus. Pero pagkabanhaw ni Jesus, wag yun siya kaila. Siya, sir, kung nahibaw kag asa akong among master, tugani ko, mingon si Jesus, Maria, nangita ka sa buhi dinis mga patay. Familiar siya sa tingog, siya rabunay. Kaksunon ta niya, siya, no. Noli me tanghiri, touch me not. Kay muadto pa ko sa akong amahan. Muadto pa ko dito. O niya, balik ako, padala ko ang akong espiritu, o mupuyo siya ninyo. Muna mga kaigsonan, in order not to belong to the best or mananap, we have to participate in the first resurrection. Who resurrected from the death? Muna ang Kristo igsoon. Muna nga, ang 1 Corinthians 15:12, nan kung si Kristo ginawali og siya nabanhaw gikan sa mga patay, unsaon man sa uban kaninyo sa pagkaingon nga walay pagkabanhaw sa mga nangamatay. Og sa
15 verse 20, apan ang tinuod mao nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, sa naunang gibanhaw sa mga nangamatay. First fruit of resurrection. Muna, if you are part of the first fruit of resurrection, death has no power. Muna nga, Christ is the one who was raised from the dead. No? Having part in the first resurrection is to have the Christ in us. If you are part of the first resurrection, muna nga, ang good news, sa una, gawin ako ang good news, nagsugod sa Mateo, pero dili, the good news started when Christ was resurrected. That's the good news. That's the gospel day. No? Ang good news nga si Kristo na banhaw, no? Ang Jesus na himong Kristo na banhaw. Oh. O niya, ang unang gospel o mayong balita the new covenant na hitabo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang kinabuhi niya mao'y kinabuhi nato. Kay mahitabo lang ang kanang gitawag og heredero o inheritor sa saad kung ang testator namatay. Namatay si Jesus, pagkabanhaw niya, diha nagsugod ang new covenant. Kanang new covenant ba? No? Bagong pagkadawat, no? Muna nga, having part in the first resurrection is to have the Christ in us. We have got to crucify our sin nature to have Christ in us. Kaya ilansang na to ang daan nga pagkatao. Muna, the old has gone, the new has come. The body of sin, body of death. Ato ni siyang gilansang na. Kay ang tanan daw, matod pa sa Biblia, ang mga iya ni Kristo, Jesus, na naglansang sa ilang kaugalingon diha sa krus, dala ang mga pangibog o ang mga tinguha niini. All the senses, mga pangibog o tinguha, gilansang na, uban dito sa krus. Mana, bisan todo, nabatay senses, pero if we understand nga, gi-embrace na to, ang nabanhaw ng Kristo, siya na, manang magtubo siya. He must increase inside of us, and Fernando decrease. Nag-us-us mga kaigsuonan, tinuod bisan napatay mga landong sa mga pagduha-duha sa atong pagkakita. Apan, pinaagi kaniya nga nagpuyo nimo. Gitawag ka ni Pablo balaan, ngadtos mga balaan, mga kaigsuonan. Muna nga, kung imo tanawon, si Jesus namatay, o niya, sa dihang gilansang siya, kita usab gilansang uban kaniya, o gantan ng mga pangibog. Matod pa sa Galatia 2:20, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ lives in me. So, understanding the life of Christ, mga kaigsonan, matod pa sa Biblia, nga masabta na to ang kinabuhi, pinagi sa pag-ila sa iyang gibuhat sa cross. Sa iyang pagdawat na to sa finished work. Pero unsa may gibuhat na to? We still doing what He's doing on the cross. Magpakamatay ta, magpalansang ta, di lang ta magpalubong, no? Nya, maningkamo ta nga malipay siya. No? Nalipay na siya nato, mga kaigsonan. Mana, akong ingon gani ha, ang Galatia 2:20, I have been crucified with Christ, nevertheless I live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Gihatag niya ang kinabuhi. So we have to know the life Christ. Kinabuhi nga Kristo. Sumala sa Colossus 3:4, ingon nga ang Dios kamo mga pinili. Gipili daw ta si Dios. Unya, balaan ug hinigugma. Nan isulob ninyo ang pagkamabination, pagkamapuangoron, pagkamapainubsanon, kaaghop, pailob, mga kaigsuonan. Unsay gingon sa Biblia? Colossus 3:4, you are holy. You are not sinner anymore. You are not sinners by grace, but you are holy. Balaan ka. Og hinigugma, beloved, mga kaigsuonan. Manang akong pagdasig, mga kaigsuonan, we must know, mga kaigsuonan, the life, so that everything is meaningful in Christ. Sa dihang matsabta nato kining Kristo, makabaton kag paglaom sa kinabuhi. Akong pagampo igsoon nga dunay mga revelasyon o padayag mahitabo. Ayaw kabalaka sa mga butang kay ang Dios misaad siya nga dili siya mobiya nimo, motalikod nimo. I will never leave you nor forsake you.
dili yung kanya biyaan, bisag unsa, bisag idigma pa nimo siya. If you understand the resurrected Christ, life has come to you. The old has gone, the new has come. The Lord bless you. Mag-ampot ang Ginoong Dios, salamat sa pagpadayag ng imong gihatag. Ang imong kaluoy grasya mag-abot sa tanang mga kaigsuonan namo nga nagapatalinghoog sa imong santos nga pulong. Amo kang ipasalamatan. In Christ Jesus. Amen ug amen. Santo.